Kasi di taga dinhi oh. Unsa di panganan nga lugar kini diri dapitan ah. Nami klasada na Abram. Na Abram oh? Lagi bitaw. Nay motor na. Asa na yung dapit day na nga lugar? Di sa mga kabaluan eh. Ay balay oh. Interesado rom ko makabaw kung asa na dapit. Lagi din siya dapitan ni murag duol rigi kayo sa Ano? naman tayo bisita ng baka na ida. Padong na may ibabaw niya. Kita may nga view na ah. Kita ba ninyo? Bukibok. Boss. Asa pa dong yun sana ni boss? Ito? Ah, dito. Dito tayo. Lah, gamay kanding. Gamay kanding, burug baka. Asa pa dong kuana ni boss? Dito? Padong itom? Ato to? Ate, matay amang. Basta kaya importante yan ang biko. Na moingon nga. Na biko ano ya. Atak din, atak de. Atak. Ah, atak ano da yun? Rayag gana no. Isus basura pa ba? Na tanawar ko na. Mo nila tambayanan dire oh. Dagan kay mga Jollibee sa man mga basurahan eh. Dagan kay tambayan eh pero ani rin nila panglabay oh. So karon sayo na sagay ko nagjogging no. Kay na ko ipakita ninyo nga view bitaw nga gi-zoom nako. So ko ipakita ninyo White Island. So mo ni siya. Talaga kuan siya oh. Kana kita na ay nagabuntag ah. Nagana kita oh. Nagana kaya. Pagudto na kawain na. Nya karon wa na ko naginusara kana na ko kauban oh. Bram. Kami na duha nya dool na kay tas kuanan ni kanang tawag ra. P-box sumo na nga gianan no. Ya dito magikan sa boss. Ako ipakita ninyo niya nga gianan no kay karon ra ko naka video kay murag maglisod gyapon kog video kay hasol man kay dadagod kamera. Karon ako pakita ninyo yung P-box ha. Narang P-box oh. Kitaan gina diha pabor mo gina diha oh. Nga di man ta kasud kay kalak man. Nya mo plano na ko partner ang tomatoes babaw karon ba kaya ba no? Kaya na to? Kaya. Kaya ko no testingan na mo to. Unyan lang ta makahapitan eh kung maananay tao kay sirado pa man. So natay isa ka lugar nga hunungan karon. Katong nay mga gipang zoom na kung anay nagdit-dit ba. So makahunong mi adto karon. Kami duha Ibram. Tanaw na mo kung unsay naa dito karon. So naa na ta diri no. Kabantay mo ni kini nga poste oh. Ako ipakita ninyo ang zoom ani. Kini siya nga poste mo ti mailhan. Kini siya nga dinhi nga lugar sa tanaw na to dire. Kay murag daghan siguro kayo sana. Daghan kay basura ani tanaw to. Rayag gana no. Isus basura pa ba? Na tanawar ko na. Mo nila tambayanan dire oh. Daghan kay mga Jollibee sa man mga basurahan eh. Dagang istambayan eh pero ani rin nila panglabay oh. Basta kan susuro na de. Sa kanan. Against the light magyo mo klaro. So. Sumoni diri nga area katong i-zoom na ko na mga magdit-dit diri oh. Sumo gini siya nga area ni. Di na ko makaon kung asa dapit ang ubayan eh kay di maklaro niya tawag manggod adlaw dito oh. Babor kaya basura pa ba mo Bram oh. Ugo kaayo. Ani ra wa magoy basurahan gibutang ya mga sumni mga Jollibee man eh. Aning snack. Kuyaw mo kayo tambayanan pero muro magbasurahan gyapon ah. Hilo kita tanaw na to layo. So kini nga poste oh. Makitaan man ni katong inig-zoom nako. Tong paano timpong oh. Tumoy na kayo. Ito maklaro uban dito oh. Kay against the light magaya.
Murag surusurom zero na nga basakan ane. Di maklaro. Tung sa hayag sa adlaw. Susuro na. So nagplano may nga adto may ibabaw pagid ane. Binunsaran man nga lugar diha. Nya. Saman kaya ra? Kaya na yun. Kaya ra ko ningon ibra mo. Tistingan ako kung kaya pagid mo. Tara. Adto ta kung unsay makita na ta ibabaw. Ato do. Paak gigo niyo. Buang tong lapinig. Kaya mo ka, Bram? Kaya nga. Ora layo pagid kayo. Kaya o layo pa kayo? Aduh. Ha? Jalur kayo na. Dol ra ko nang ingon ibra mo. Okay na mo maapil ka sa video, Bram? Kita. Ay sis. Mo na ko kauban karon nga kuan jogging karon. Nya. Mo pa nay pag anhin mo kay lahas ato rong butaman na to. Kato dito ko gipakita ninyo ato gihinungan. Mo to dito lahas na ko gihinungan nya karon namot. Amor lang i-try kung asa mi taman. Kung di makaya balik may. Sayo pa karon murag wa pa ginagala city tingali karon Bram da. Oh, di ko may nanggagi. Papaila city karon. Busy pang mga kalag karon. Naganay binunsarang imita mi biko. So magkita lang punta kung unsa to mga nindot nga makita under si babaw mga view. Akal marayo ka uban og giigang na ni ba. So niya na lang pod. So naa na mi dire unahan. Oo kabaw kung unsa na pangan ning lugar. Unsa ning lugar ni kabaw ka ne? Binunsara na nani di pa. Kisa may taga dinhe be. Kini dire kabaw man mo ning kalsada. Asa may sakop na ba ni sa binunsara no asa? Kay wa man ta kabaw ani kung asa ni. Ba dool pa ba kanyo layo. Amor na gitistingan do Ibram kay asa mo makaya ani. Ana kanindot pud ani kay ambot nang hanap pa ba karon nga. Usay mo gud mga tawo ani mga balay-balay ni kilid ba. Ambot nang karon kay kalag-kalag man karon kung naa ba mag-display og mga utanon ba. Kay usahay mag-display man na sila. So tanaw na to karon kung naa ba. Usahay na ra na dire sa mga kilid-kilid oh. Nasa mga kilid-kilid ra. Oh, nay mga tawo nga nagbuwak. Ang uban tao padung minteryo ang kami padung bukid bawon ang padung may bukid ani minteryo man mga tao karon. Okay, tingnan mo doon. So inyo makita mo ragi dak-an la kalsada o dako na kayo ambot dito o pa nila nahuman so gidak-an kay nila kini mo rag sur binunsaran sur ne narami namuyo adto susuroy ta karon kay basi nay kuan ba nay mga agdamingon nga dong nay biko ani dong mo na ba. Yahay kita Uy, ug nay maingon nga nay biko ag duol ka de. duol. Duol di ko no. Mo duol ko no may kay Kana pulo butang ta lang nay maingon nga dong mga buwak ko. Dagan kay mga buwak ko baligya to, taga Kampana to ba. Mana ito? Kasagara mga buwak ani dalon dito boss. Sa may Kampana pero wa pa ko kanhapon nga lugar. Basta kay importante na yung biko na moingon nga na biko ano ya. Atak din, atak de. Atak. Atak mo dayon. Baw nya. Kita may nga view na kita ba niyo? Bukibok. Boss. Asa pa dong binunsara ni boss? To? Dito. Dito. Dito dai. Tinula gamay kanding. Gamay kanding burug baka. Asa pa dong kuana ni boss? Dito? Padung itom? Ato to? Ata matay amang. Gamay kanding bitaw. Gamay kanding kol. Naglabay may mga pila ka balay wa pa nag-ingon na mo nga naibiko bay. Lisod. Ngaman? Nga wa man ta ko ana. Nag-zoom lang tanis bukid ani. So totoo na pud mi nagbaklay ani no? Nya, ingon ni ako partner nga dool na kono pero minti ra mi dool ani among nga tinuon na ba kani nga dool. Ano na pagliko ni mo na. Mao na ko no. Tad bugnaw naging biko ba. Layo man kayo. Tanaw to kung dool na magay kay nagliko ko no mao na ko no we. Tanaw na to. Bugnaw na kayong hangin ani murag dali ra kay mabugnaw ang biko ni ba.
Murag tinuod ni siguro ni nga dool na kay no. Bintana sa paraiso naman na. Bintana sa paraiso. Dool na ta. Taman ra tani sa basketballan. Balik na dayon kay medyo layo nang ginay mo na amtan do Ibram. Balik na dayon may nagabot sa basketballan kay murag di na si Romada padung itom. Layo na. Nako mga classmate na sa babaw pero ambot lang na abato karon. Ako na classmate baglaro kayo. Na namin dire binunsara na. Kaban na ako classmate. Taas lugar kini kalsada daytol. Nay kalsada kuno ani padung suru-suru pero murag umanta ka ko ana nay. Di mada ba? Hindi daw tayo katoon. Di mada. Di mo pwede mo agi ni. Ay na may labligya mga utan na. Ay tatanaw sila utan. Nay dugos. Kini padung ni kampanaw niya dito padung kuan, padung itom. Yan ako nagianan na ni murag di man mada. Di mo tanaw di mada da. Di mada kung ani mo agi kay mi ka tuod ana. Balik ra gid mi agi anay. Ay nara di bro mo. 25k ibabaw pag gid ay bro. Ani sila gagi day na 25k na. Kapuya kasi dagan. Padung pagyapon ato ibabaw. Padung din itom dayo kato na linya. Kini padung suwe. Tanyo timpong niya kini mo na ni katong ano. Kanang sa kawa luyo na ni. Na ako na istorya to gini ako man to classmate. Yeah. Silbi bro ba? Bondiri na ba niya ni Bram dili para? Unsa ka? Turok ang panagid ato ibabaw. Kinara may labay ano yo. Nilabay ko classmate ani. Kini padung na ginaitom ani. Saka to itom. Nakanhin ako sa una ni first year pa ko. Kinani nga balayo. Yeah. Nana mo mi dire. Mo na niya mo ang kuan. Dire na mi muhunong no nya. So, muli na mi karon. So magkita na po siguro ta dito boss. Kay layo pa mulian. Okay ra? Okay ra ka na bye. O classmate daw nag-washing. Yahay. Ay na pala biid ya. Atila by Michael anay? Na by Michael anay. Di po naman nagipasinawan kawato na. Tol, lagi na hinay, tol. Latog pa siguro to. Nila basketballan ano yun. Nahinay na may kay